Morning mga katuski. Ay kung luto katuski. Wala nakita-kita sa inyo ang pagsugod dito sa pag-himo ni. Kuha na siya mga katuski karning bukog sa bata ba? Ang bukog sa bata na mga ulod. Nah, terus ya kita natin niya. Nara. Oh. Pinunta naman kung sa gitago lang ni Mataruski. Una ni mag-slice ko mga lamas. Sibis Bombay, luya o ahos. Dayon. Kinibuk kuno kaning baka mga Mataruski, inyo ni pabukalan o tubig. Pabukalan ninyo una para nga mawala ang iyang sa ito ang sibo. Di sibo ba na? Dayon pagkabukal na inyong ano katuski, inyong iyabo ang sabaw ng tubig. Sige lang ha. Kung kaya-kaya iyabon niya itong tubig. Pag human, hindi sahon ng inyong haunon sa kaldero ni mga katuski kining karne. Inyong haunon human yung blapwa. Init kayo. Dayon, pag katumangin slice ninyo nga lamas, inyo itong gisahon. Gisahon nyo to. Dayon, pagkatapos ilunod ninyo ang karne, inyong gisahon. Apel. Pagkatapos inyo dayon butangan o tuba nga tamis mga katuski kanang yung bagong dawat. Mandigin niyo mga katuski kanang bagong dawat yun nga tuba. Ayaw niyo butay tuba nga kanang bahal na o suka. Hindi katong yung bagong dawat yun nga katuski kanang gabula-bula pagid ba kanang ikat sa punuan. Pero magasto gid mo og mga oras ani mga katuski kay dugay-dugay man gid si lata. So karon lang ako ipakita sa inyo nga kuha na siya ni luto na siya. So ako lang nagi kuha sa inyo magtusi para nga naamay ma kopya ba no kuha na ni sibuyas Bombay, luya, ahos, dayon paminta nga dahon mga katuski, butangay din yung gamay nga liso. Yeah, pagkat man niya og gisa sa karne, butang din ninyo ang tuba, pure tuba mga katuski. Nagkanis pure. So ako na ipakita sa inyo karon sa ako niya nga pagbuka din eh. So kadyo kayo ha. Story lang. Mga katotski. Asa si Papa Caldero. Alam mo katuski, kuya saon. Dito man. Yan. Wow. Katuski oh. Binutan bukat. Betul. Saya katuski ang lagi. Oo. Tangan ni kuya oh. Tangan ni kuya. Ano ka tidak si kuya? Magluto rataan eh. Ulit ka. Kuan man eh kanin baka bukos baka ba na unod. Di ang isaban og tuba nga pure. Bagong dawat. Hindi mo na to. Ito. So, wala na ko gi haon kanan.
So mga katuski, no? Maro to akong gikuan sa inyo mga katuski. Magisa mo og lamas na sibis Bombay, ahos, luya, dayon inyong gisahon, i-apelan nyo gisa ang karne nga inyong gigutad. Dayon pag kauman ninyo dayon ibo-bo ang pure nga tuba nga tamis. Ay ha ninyo butangan dayon sa dahon sa paminta o liso nga gamay. Pero matong gikaingon nyo ako sa inyo sa unahan nga magasto gid mo og oras. Wala na ko i-focus gid ang akong video mga katuski. No, kay taas-taas og oras gid ang magasto. Sama ra gud gihapon nga maglata mo og karning baka, yung ana rang sistema, pero ang inyong ilata tuba. Oh, pure tuba sa lubi. No, maurang gihapon nga maglata ka sa karning nga tubig ang imong isabaw. So ang una lang ani inyong lapuan ang karning baka. Dayon ang linapwa inyong iyabo. Dayon mao dito ang inyong ipulig sabaw tuba nga pure na. So uban mi ninyo mga katuski. Mga una mi. Lagi lang si Papa. Mas talaga may kiss Papa mo. Mahaw taya. Mahaw. Pao? Ali, Pao sa mo eh. Kinabihan sa dami. ha? Umipin sa daan. Sana Hindi ko gani nimo magluto ta. puhuan. Okay, mamahaw sa mi mga katuski ha. Dahil inom dahil. Sige ya. Sige. Tawag sa mama. Sige. Mahaw ta ninyo mga katuski. Mahaw ta. Makin. Ta. Sa talang tamahan, ini sila na nagsubangan, ini matawas, matawas na mga perhatian, kecil talaga sa mga tao na magiging sa keselamatan, dan berhubungan kamu hati-hati mo. Wow. Sabaw.
Kaon nga lumat, waiting ka na eh. Huwag ka tingog. Ang sistema din ay pagluto mga katoski. Di ka sa pagbukal sa tuba, ang tundin siya nga mo lapot. Buksan na yung kulot na makasyon na siya pula. Pwede na dahil na siya ulang. Basta humok na yung humok ng karne. Katana mo bigrising mantos kay anong train ba? Hard train. Biro na. Bago ka ng motor eh. Bukat na iya ba? Bikin ba? Wala kayo dito mo. Balik ka lang. Kasi mga Kuya, kailan doon lang terus ke? Mga palito, mga motor ba? Uy. mura na. Sa video, bubo. Oh. Okay. Berikan naman. Hindi pa natay eh. Jarvis mo na eh. Pwede din na. Iya kan?
silin kay berarti yung kalasan silin dugay man malata. Ato depende na sa Ano inyo. sirin nito? Depende sa inyo asa nyo gamito. Ay ubin. Mo sa ginalulutuan na ni ate. Paano? May tigres mo? May katong lang yung ikuan na ba? Oh. Steam niyo. Depende na sa inyo mga ito sila asan nyo lutoon. Silin ba? Basta ako ang matulog kay kahoy na kung luto. Okay. Para na din kalas silin. So, naman namin pangaon ng katuske. Okay. Okay. Buwan na mo ma. Luto. Hindi na po itong taon. So, hindi na lang kung puto mga katuski. Maro to'y ika-share sa inyo ha. Pamaagi sa pagluto. Pwede manok, yung natuon niya po pagluto. So, ang una ginagawa luto ng katuski, manok yun. So, sa mga din sa pato, mga nang gitawag patutin. Sa manok, sila na pwede angga nga manok kay manok man, manok tin po. Nya ka kay kuan man ay baka, mao ni bakatin. Bitaw nga tos kay nana ra gyud. Ato ra gyud mga pangunhuna ba kun sa onat sa pamagis pagluto. Ako ra ko ni nakopya mga katoski. So, daghang salamat sa inyong pagsunod kanunay sa ako nga vlog. So, dili na ko putog. So, God bless sa inyo ang tanan. Bye-bye. Thank you.